Hi, si Marang Helen eh. Good morning, madung hapon, madung gabi eh. Ako na pod ni si Manang Helen karon di ay magpasalamat sa atong labaw makagagahom nga sa sulong kabuntagon nakamata-pata hatagan tao madung panglawas. Karon di ay si Mama Duli muuli na, si Tiri muuban. Ako na po dali mabilin og si Prami na ako nilakaw nang bagahang mata na kay lain naghang pami naghalawas na ako gibati. Manguli na sila. Ang Selyana na problema na kay ang sa kuno mo balik. Sila wa pa di makaraga may nagmanga lawon ba kuno. Tanawon hanad to. Ano to ah? Ang bana ni Mama Duli. Duli, Ano ba ang liog na may buling? nahidid man kas katong kuan. Ang kiss ko no. Kiss na kay kuan na Kiss mo ba? sila. Ano na Kami na po dani mabilin. Hindi Duli. hangan ang mata. Kaya naman Pare dali bahala ni Kuan nay. Anang. Nay. Pare bahala ni nanay. Nagabot to rin do manawag mo. Nawag lagi. Ano matag kami manawag na mukhaan na mo. Kasi hangan ang mata. Hilak sumangin, hilak kay gimingaw. Hoy. Hangan sa Kuan. Tagi si pamutang, hindi man na day. Isa sa katong kusina day, kasi doon sa Say, tagbaksan. na maglaw ko sa bakti una. Ako ra, kabaw ko. Ha? Kabaw ko sa ipabutang. Dahil maduli, sa di pamuli. Ito kong law galang baktin. Nilagi batik na nay. Pakaroon pa nagpaniod to. Ha? Paano pa nagpaniod to? Kasi nga nang baboda. Ako na pimaglaw na naagda. Lalaw ge. Kain sa ako na budana. Napamagandang laog. Duli. Duli na pa ilawog daghan. Di ba dito istang nga laog? Napa? Ilaw kali sa daan. Agidang batir kuno angan sa baboy kay kang istir kuno ka bata. Ipabuhi na din nanay kay para dalis bay kuno ay naman po ada ring waysud. Nazuli to ah. Nazuli di pa nakaulian. Pero muli nila makaijang mong tindahan dito napahak na kay wa kung mapalit ang mga silingan kay wala kulisod ang tinda. Kay naman hijay Mama Duli store si Zaila ha. Naman ay groceries ilang bahay. Wala mong kuno isak. Mo nang giapas ng bana. Napailaw ko dito dilain sa balde. Hanggang hapon na patulong. Bukod kang papaere kasi na mong ipakuha. Nagpakuha ng Madrid Oza. Kay kakudugon man na. Daday, bisaan naman ta. Daday. Ha? Bye-bye, Day. Bye-bye. Lagi lah ujuli. Gaw lagi ko di mo. Dari. Go. Ngano mo din ko na pero may mga ugo. Tiri, hindi pa ka dugay pagkamuli, Tir, nga ako na rin mulayas, nagabot ni mo, Tir. Dili ko. Kaya maghatid ko gaon. Hindi ko man kuan. Sika ko. Kung kaya tayo putong ipadang gaon, hindi po itong matulong. Kisi pa ro. Lagi. Tursi. 14. Tursi pa rin. Betul betul sa subali. Tapa putay pa na to na ikaw putos para isa. Gago mo rin sa nina. Ang kay parehaman mo, walang duli. Purami pag ka. Gago ni nagbago. Nakaduli, nagkabagod kay. Hindi pa nag-aanag sa'yo ng duli. Purami. Mag-dress-dress mo na siya. Mura na dyan purami ang mag-dress. Gago ng mga sinina nga nang taga-sabot dali. Maado. Init. Nalibang. Ang pindro to, imong maninoy. Naga, imong maninoy ito magawas ko. Dari. Balik ako. Ay, balik. Ari ito dari. Iabot na lang si Baba. Balik sa dress, bye. Tas Tiri. Tiri. Muli ko nagkamarates. Yung mag-check up. Ang laki ako na pag-inig balik ni mo. Arang gawat ang doktora. Pantay bitaw. Sa yung chat ko kay may mga kuan. Ikuan si Aliana, Tir. Ipangutan ng suway kung Aliana, Tir.
Magkaisuay-sura mga zid mo. Aray, mga tara. Mga nakay pag umagan nga, napoy nga na nga. Ang sa nga sa tambalyalan na nay. Pero dun. Nung nga pwede bagi mga madaas alyan ang sunod daw. Kaya mo bali na alyan ng doktor. Kaya Hindi naman na siya. di naman na, kung kaya ilibi naman na. Pwede na siya sa mga dagka na eh. Kung pwede lagi di mo ning doktor may ina. Nga madawat ba sa mo uban ng sunod di mo check up. Doon Ato kalimti. magdang naman tayo ng check up. Ang sunod, ug mo kay mo doktor. Bantay bitaw ha, nadaghan na bagbag basi di muli sa kabuwan. Dili. Apasan mo naglatos ug di mo sili paulion nga di na ba ko makalakaw di pa sili muli. Na, purami. Pura may ibang mulakaw dun na. Di na sila mulakaw. Naigabatis na rin yung sirbi. Purami ka di eh. Di ko na mulakaw ko siri. Mo-upload magyapon na. Nanay nang. Okay, lagi ka na eh. Okay lagi. Uy, imo ano yung kang mukis man kunin mo. Mana? Nagmawagang mata. Sige lang. Sige lang, sana pa din bakit. Doon na sa bandang sunod buwan. Bawal. Hala, alo-alo rin. Hala, guys. Uy, ang imong kuwan. Ano man? Hala. Asaan sa mo? Nara. Na, mabayan pa yan eh. Lalo eh. Babay na ng kubkuban. Pagkaga siya una siya papa. Hala. Ilaghan na ramang nangutan na. Ikaw, papa ba kuno ni gatinad si Eric? Di, papa ra. Para no. Papa lang. Jay, panawag mo ha. Jay! Ingat Papa si Jay? Mauban si Ariana. Si Bidaan. Nanahilin. Amin. Ato na may lagi ko. Wala lagi ko minsan nga nagtindahan. Ano ba interview si Ja? Ha? Surya sila. Alas Ariana. Dili ang daghanam lang bag diri. Nadako sila na para pang check up ay. Ato naman may mga dawon lang dali balik. Panawag pud mo kaya nung di mo pa Singapore o Australia. Manani mo tong kwarta ma? Haba. Wildo. Manani mo tong kwarta ma? Kwarta sa Kapag gabi ba? imong mga sweldo nimo sa pagidit. Ano to? Ano yung ilang sweldo sa pagidit ba? Dili na rin siguro nagdanggan. Mga amo, nang gila kasi mga amo. Haba. Nangid. Nanamilang. Si Pangulit na danggan si Sa. Mga ban masiko. Sama na to. Saglaman dahil na naman talaga kita na mo dahil mag-vlog na po may kaming duha. Ang binanggabi to kung nanahilin. Hindi ang mga tukulong sa baita ang kuan. Chicken joy. Binangga man ang nanahilin. Tamas na po rami. Pinadadaan magaling ng nanahilin ng nakukuhan. Sama lang, hindi mo na pwede madaha. Pwede pala may bakwit. Bakwit na nato. At ang dadadad mo sa gasa. Saan hindi mo na pwede madadag gasa. Hala. Maraming nabasag baki. Kami na pas alala ni sila tayo doon. Madong babotos kuan. Si Monica. Yeah. Ano sa Dr. Bin sa ron. Hila ka day? Yan na. Hi, morning. Agang. Sa kano? Ha? Di. Abri likod. Pero game naka-under suli. Asa ba? Kaya tagap mo agi? Mado mo ni sa mazole. Kaya na may 4 wheels masakdan. Ang kami dani mag-backline na may dana. Iwan. At least na yung ana. Ako malipay sa gula po yung ana. Puhon. Na may isa yung ana. Gusto mo nga ni makanganhi. Gusto mo nga ni. Bisan pag way nga na gusto mo nga ni. Doon no. Pwede ka liko. Ah, labis ruy. Naman itang pangluhod. Bye-bye na sila. Yay, bye-bye. Yan na, bye-bye na, Day. Yan na.
Dali na sila. Mama Zay, halika ka na. Sige kami nabilin. Sardian mo to eh. Sambal mo to eh. Day, bye-bye, Day. Sabay ko no. Hindi na yung tao. Muna ko nagbabay. Oh, bye-bye na. Hinay-hinay. Oh, hinay-hinay. Ano sila? Tuwanag, taga Malibudok. Hinda karon, ano man sila, Mama Jolie. Kami na Masalyana. Hinda sa ibati ni mo dahil nga binaan naman ta. Nalipay. Nalipay kag nilakaw sila o gimingaw. Ba. Baka gimingaw. Kaya bako pa man nilakaw. Si Jolie, nagdangag. Si Mama Jolie, ang isang buwak nga, isang gitripan, isang gibidaan. Di asang likod. Nakaliptan, ibig kayo sa gidaan ko no, nakaliptan hinuon, dali naman matawagan kay agkasada na tos kuan, lisod man agkasada, na po man sila muwagi. Nung nga daw sila nagbalik na ilin. Mga dlaon ko nagbalik ng Salyana, mo din ang giingon mo pay paglarga ganin nila, pagkadlaon na ko nagbalik. Hindi na kang papairit day, Ha? imong kang gingnan, nga pabalikan ni kakadlaon. Maguhat lang sa kadlaon og mabalik ba sila kay mo ni Iza og nay mula ka mapay pagikan mi nga sa balik. Dai mo kang gingnan nga pagkadlaon nun. Dai sa mas papairit. Ni sa mani mo. Mura. Yura nga mabalik. Sige na, babay na kayo. Ano sila? Bye-bye.